Kay nganong nahimo manglig-on si Apostol Pablo na naaman ta siya sa kahuyangon. Di ba? Makapangutanan ng nganong maingon man yang lig-on siya. Kay ngano, nagaduol siya sa Ginoo. Nagasalig siya sa Dios. Nabisa naa siya sa panahon sa kalisdanan, kabugaton, apan kabalo siya na dili siya pasagdan sa Ginoo. Na ang Ginoo mo'y nagkarga kaniya, nagbaba kaniya, naluyo sa mga problema karon. Ang Ginoo mo'y nagtabang kaniya og dili siya, no? Na ang Ginoo mao ang iyang kusog, mao ang makafulfill, makapapuno sa iyang kinabuhi. Na bisan og huyang ako, apan kusga ng akong Dios na akong kauban. Ingana ang pagtuo ni Apostol Pablo. Na moingon ta karon daghan man kog problema timan ang Dios wala gayud mobiya, dili gayud siya magpasagad kanato. Kanang imong nasinati karon test lang na, and someday mahimo ng testimony. Test to testimony mao nay timan-an nato. Kalisdanan karon, pero kanang kalisdanan na atong nasinati karon someday ato nang isulti sa uban na nganong nasinati nako ang kadaugan tungod kay Kristo.